everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan. Mitabang lang ko sa mga tao sa palibot, sir. Dili ka magpahiro-hiro without my approval. Aron dili na mausab ang akong kasaypanan, sir. Mohunong na ko. Unsa? Mao ka ng tinuod, sir. Mas may pagmahunong na lang ko. Mabalik lang ko sa akong pagkamekaniko. Oh. Hayag pagdali-dali, Berting. Mala na akong last option, sir. Kung sakit magyud sa iyong palatian nga naghimo kog mga desisyon sa pagtabang nga wa ko mga pangayo ug approval nimo. Mas muna ko sorry lang kayo. Kung aron di na mausab ang akong kasaypanan, mas may pagmuhunong na lang ko. Dili ingon anak kasayon, Berting. Sir, Ayaw. Ayaw pagdali-dali sa imong hukom, Berting. May lain bang moabot, sir? Doon na. Sod! Sir, Si Kulot? Isira, kulot. kumusta? Berting, Cobra. ha? Ayaw ka tinga. Nga nung nahibaw ko. Managsama ra ang atong balibo. Busa, mag-uban yun ta. Mag-uban yun ang atong pagpanglupad. Nganong niya magkakulot? Si Sir Carpio na ang makatubag niya. Gida ko siya tungod kay nakita sab nako. Unsa ka die hard si kulot sa akong kalihukan. O usa siya sa top seller karon. Hinuon, ikaduha na sa niyo, Berting. Mao ba, sir? Mao ka na. Labing maayo hinoon, sir, nga niya siya. Aron ma-finalize ba ang tanan? Ang may tungod sa unsa. I-confirm na ko, sir, ang akong pag-undang. Berting, Unsa imundang? Kulot, mohunong na ko. Magpuyo akong malinaw. Mabalik ko sa kanina kong trabaho nga mao ang pagkamekaniko. Berting, huna-huna o na sa makadaghan. Kung angay ka bang muundang, Ako na kanang giuna-una pag-ayos, sir. ara. Ara siya ko di. Sir, ako na siya gisultihan bahay ni Ana. Pero, After all, sa ako mga tabang ninyo, ingo na nga ni kasayon ang imong paghunong, Berting. Ha? Sir, ni pamilya na ko, sir. May anak na ko. Kung gusto pa kong makita nga akong anak nga mura ko. Mulambo, mutubo, ug mahimong professional. Mao ba? Mao nga manangkilan ko sa tinarong, sir. Og manginaot ko nga makasabot unta ka mo sa akong tinguha. Kabaga, good ni Mugnong. Tisoy man direk ma. Berting, ayaw! Imo kong giliapan na. Berting, ayaw! Ayaw pagpatakag buka. Ngal-ngal si pakbakulot. Ayaw palabig dila. Basing masusog ang imong dila. Buhay ko! Buhay ko! Ayaw kong nganlig pagkagnaw. Kalma lang. Kalma lang, tisoy mandirigma. Lingkod. Kalma lang, lingkod. Relax. Kalma lang, di ta mag-unay. Simple problem. Hayat lang kay dila kini si Kulot, sir. Kulot, amigo ta. Ay lang palabi. Daan ba yung kanako? Init yung kanako. Unsa? Ikaw magudkulot? Pataka na ginagbuka ng baba mo.
Baka ba di ay na? Hibaw ko! Unsa ang pagtabang ni Sir Carpio ninyo? Unya inyo lang biyaan si Sir Carpio. Kananghid og tarong si Tisoy kang serbo sa ayaw pagsagpat. Hilom, hilom mo, hilom mo, hilom mo! Hilom! Bueno, Berting, Tisoy. Ikinahanglan ko ikaw. Sir, Palabiyon ta kining maong adlaw. Ugma, magkita ta pag-usap, okay? Wa ko magkakustos gipanulti ni Tisoy mandirigma. Sir Carpio, Nagtuo ka bang nalipay ko? Wa, kulot. mauna diha, sir. Midako ang iyang o. Tungod kay, imo man siyang giatagan og dakong pagtagad. Mura tuwa ang imong atensyon nga tuniya. No, no. Bitabang lang ko sa mga tao nga nagtinarong sa pag-alagad ka nako. O karon, nga muhunong siya. Saon na nimo. Iya pa katong hunaon. Aw, punraga! Ayaw pugni. Ako na ka nang gitimbang-timbang, kulot. Og labaw sa tanan, sir. Ayaw pagkumpiyansa. Kibasin, og siya ang mahimong bitin. Ug mahimong unay og tukob nimo. Oh, kulot. Kulot. Ayaw pagtuong bulinaw ko nga sayo ng tukbon sa pating. Lagi, sir. I am not stupid, kulot. Mao lagi, sir. Nagkaingon kong baga siya naong. Nga rukod taon nga maundang naman siya. Tungod kay gipadlong mo siya siyang gibuhat. Oh, di man maayo ang iyang gibuhat. Tinuod ka. Nga ang kantidad nga iyang gingon, ihatag niya sa mga biktima sa sunog. Naghatag siya listahan ako. Ghost ng maong listahan. Ako nang gipasusi, kulot. Doon na ni kumpirma nga nakadawat sila sa maong tabang. Oh, basin og pila lang kabuok nakadawat. Pero ang uban, iyang giitlom. Oh, kulot. Pero kung muundang man siya, sir, ayaw ka bala ka. Niyaman ko. Ako ang bala. Kung sa'y buot mong ipasabot, Ako'y da sa iyang area. kaya ni mo. Ew, bitang lang ko. Pero, mag-agadyapong ko sa imong desisyon. Di ko mag-una-una, oy. Dili parehas ni Berting Cobra nga murag. Ha, gusto nang motupong nimo. Kulot. Murag gusto ka ng pulihan. Naliman ka. Desisyon siya nga way approval nimo. Ano siya? Sinuwerte? Oh, come on. Sir, magbantay ka, sir. Kay sa iyang pangan karon nga Berting Cobra, maunay na nimo. Oh, kulot. Berting, di na bagid mausap ang imuna-una. Araw. Kung doon na may kahigayunan niyo mausap ang imong desisyon. Uspa. Kay para na sa atong kaayuhan. Kaayuhan. Kaayuhan para nato. Oh, Berting. Og nagtuo ka bang mulungtad ta og tugay ning atong kahintang? O tinuod. Kwarta way problema. Naa. Pero wa na mo lang tawa. Ang maabot nga na. Si RJ. Inikadako niya ng bata. Dili ka na mahimong puon tungod sa druga. Berting. Dili ka moabot ang higayon nga. Unayon tagpatay sa atong anak. Berting.
Dili ba ka mo abot ang higayon? Nga makita na lang nimo si RJ, nga atong anak nga tuwa ibabaw sa taas sa poste. Gusto mo ambak, mahadlok ka daw di taong nagukod kaniya, magpakamatay mo ambak, kaya nahadlok ka doon mo patay kaniya. Berting, Prangka pagkasultiyara. Nasugamak lang ko. Sa trabaho nga ako nasutan. Ugwa lang na ako kabari-bari. pero Berting, Naisugamak lang ko. Tungod sa dako na kong panginahanglan. Alang sa pagtungha sa kumangon. Pero gibayran ko rin pinaagi sa akong servisyo. apa nasayod ka na sa kinaiya ni Mr. Carpio, di ba? Gihangyo ko siya sa minatarong nga paagi. Dili ko magluib sa grupo. O dili mahitabong isugba ko sila sa kadautan. Hinaot mo nga makasabot si Mr. Carpio sa akong tinguha. Tinao pa kaya nga akong panghisip. Nasud man to ko nini pero wala ko yung pagka nga akong utok nini mga butana. Busa din ako kalikayan na makonsipsya ko. Tungod sa mga pangitabo, may nagkikot. Mga pahay na sunog. Resulta sa utok ka na yabag. Kung makalingkawas lang ko, mabalik ko sa kamay na kong negosyo. Sa akong trabaho. May mo babalik ko dito sa Cebu. Magpuyong malinahon. Uban o niya sa kumangon nga si RJ. Okay, kumplito na. Oh. Oh, pero ni. Andam na ang tanan. Simple lang ang kasal. Kay, huwag man tayo kwarta. Ikaw lang nga magkakaon ng ato mga sponsor. Patik na kaayo na. Pero, wata mahibaw. Og padadaan sa kang Kuya Hilbert Berge. Padadaan ka og kwarta para dugang gasto sa inyong kasal ni Daymaris. Unsya! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.